ka. Usa ako ka ungo. Absente ka. Niya kining krusipiho. Tutuki kini. Niya, larawan Ginoo. Ah, wa ko mahadlok ni ana. Yun na, ni kahon sa please dan. Absente ka. Niya, tutuki kining kahon. Oh, uy, nahadlok ang ungo ning gamay nga kahon. Unsa man kay ning kahon ha? Basahon ako. Donation box. Unsa kini? Kalag na may balik usa ka white lady. Oh, white lady, unsa imong gibalikan? Unsa i? Itong kaglubo. Ungo ko, ungo ko. Di ko mo to. Asa ko mo to nga ungo ka? Ungo lagi ko. Di ba gyud ka kasabot? Eh, aron ko mo to ang ungo ka. Na kay birth certificate.